Maayong buntag sa tanan, mga sir. Daghang kayong mga sulpot nga nagmamarunong. Explain pa unsi pagto sa simbahan Katoliko nya pagkahuman wa pud nagkadimao. Sus Ginoo ko inintang ni mga tawhana. Number 1 point, mga sir, mga ma'am, ang simbahan Katoliko, klaro ang iyang pagtulunan nga ang mahal nga Birheng Maria inahan sa Dios. Inahan sa Dios in the sense nga ang Ginoong Jesucristo misulod sa taguangkan sa iyang mama, mipuyo sulod sa siyam kabulan. Nga naman kay kabubuton man na sa Dios nga mahimo siyang tao. Napi argumento sa itong mga nagmamarunong nga mga sulpot na ang lawas daw kuno ni Kristo, ang Ginoo daw kuno, ang Dios daw kuno ang tawag inya naghimo niya gibutas taguangkan. O sa may purpose mahal nga birhen? Ngong tawag anay ingon ana inyong pangunaw understanding sa lawa sa Ginoong Jesucristo. Hebreohanong 2:14, basahan gud ninyo na. Mo ni mga tawhana ba kana bitong magbasa og balaang kasulatan pag di sila gusto, di nila tawag ining basahon. So, kanang giingon nila sa Hebrew chapter 2 verse 14 o Galatia 4:4, makita nato nga ang Ginoong Jesucristo misulod sa taguangkan sa babae og dito siya mikuha og nakaambit siyang unod og dugo sa babaye. So kanang inyong damgo maingon mo nga ang Ginoo ang Dios may naghimo siyang lawas, taka ra man tawo mo misulod gan nila sa kinaiyahan sa tao no. So may kinaiyahan sa tao. Ang kinaiyahan sa tao ang bata mosulod sa taguangkan, sulod sa siyam kabulan og ang inahan mo ay mo provide sa iyang kinabuhi sulod sa iyahan gitawag og taguangkan. So mo na ang mahal nga birhen, siya ni-provide sa humanity. Once so, dili siya ni-provide sa divinity. Kaya naa na siyang daan, existido na before pa siya nahimong tao. Pero atong hinumduman nga nahimo siyang tao. St. John chapter 1 verse 14, and the Word was made flesh and dwelt among us. Wala ka nang made flesh din ha. Wala nag-magic. Wala naghimog lawas ang Ginoo. Butang sa mahal nga birhen. No. Mali ng inyong tawag inigyo na muna. Di lagi magmamarunong lagi kay kung magpamaumao mo sakpan gihapon mo naapat ikatawanan nga argumento kumo kay ang mahal nga Birheng Maria inahan sa Dios na pod Dios Ginoo ko yung taon kanang pagsulti nga inahan sa Dios kanang term nga Dios dili na siya referring sa nature kung dili referring na sa person nga gibunti sa mahal nga Birhen nga kaniadto existed pero katungod kay nag-acquire nag-possess og laing nature mo nang iyang gibuntis pag may matag inahan sa Dios in honor na sa Dios nga nahimong tao siya naman tao no? Di lagi magpamaumao lagi ilisod kayo nang tawag ka na magpamaumao ta ba nga dili bitaw mao ang usupan pa ba ka na bitaw dili mao ang esensya og pagtulunan sa simbahan Katoliko niya magmaumao kang sabot-sabot mali. So ang mahal nga Birheng Maria inahan sa Dios tungod kay siya ang ni-provide sa humanity sa second divine person nga mao ang Dios. So kasi may kita og di-provide kabubuton sa anak nga ang kining maong babae nga Maria mahimo niyang inahan. Imposible man na nga himo niyang auntie, himuon niyang chay. Kini pangunahon na sa mga sulpot basin yung butang-butang inyong pangisip sa lapalapa. Simple ra kinasabto ni. Bisag misteryo ang maong nahitabo. St. Luke chapter 1 verse 37, walay imposible sa Dios. Kung imposible na sa inyong una niya, dili na imposible. Dili na imposible niya. So muna nga tawag ka ng taron lagi, di lagi magsigi og kanang una-una ba imbento ba kanang inyong imagination ayaw na ipahid sa unang-una simbahan Katoliko. Kay dili na ma-apply kanang inyong imagination di na ma-apply sa simbahan Katoliko. Koto na sa imagination, ang simbahan Katoliko na ay basis. O ang base simbahan Katoliko ang balaang kasulatan. Nga unsa man, kining maong anak nahimo ning tao mikuha og unod og dugo kani but pasabot lawas mismo dito sa iyang mama sulos taguangkan. Unya pagkauman kanang maong gibuntis divine person mo na kanami og inahan sa Dios refer na sa person and not to the nature. Gets? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II.TV, Argumento page,
Kuya Apologist TV page and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.